karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Uy, kinsa man sa kaning nanuktok? Kinsa na? Kent? Nakit-an kang Frank? Oo, lagi. Pasaylo ako ha. Nanaog banggod ko kay mag-CR ko ba pero nasugatan man hinuon ko niya. Okay ra. Ako na siya napasabot nga dili man nabi nga naa ka din eh. Pero, anong taguan man ko ni mo, Kent? May nangita nimo dili ba? Dato mo karang tiguwang nga nagagusto nimo. Nga mo'y gusto sa mong inahan nga imong mabana. Oh, oo. Dato gid hinuon siya. Daghan og mga tao og nakadungog sad ko nga may bahay sa dinhi sa syudad si Mr. Lee. Kung mao na, kinahanglan mag-amping ka. Dili lang una ka magpasaya-saya karong panahon na. Ikaw ang masunod, Sir Kent. Ayaw lagi pag-share na ako. Di ko ganahan mamati, anak. Sige na lang, uy. Unsa man, nakakaon na ka? Man na. Abay na nagdako yung mong pagkaon. Maikog naman sa kunin mo, Kent, uy. Sobra naman kayong imong gipakita na ako. Ako ning kalipay ayasa. Pasag di ko mamutabang nimo. Hans, di na lang may magdugay ha. Salamat sa pag-anhik, Claire. Ug ayaw kalimti ang akong gihangyo di ba? Dili ko buhunong Hans. Hangtod nga makitaan ko ng babae nga imong gipangita. Makahungaw ra lagi ng kasuko ni mo atong babayhana. James, mga tuta sa studio ni Kent. Busugay na ako, Kent, uy. May noon. Di mayo nga magutman ka din sa akong studio. Malimpyo na ako, uy. Pahuwi na nito sa imong kwarto. Ayasa? Nganong totok man ka na ako. Naibuling akong mata? Ayaw ka ikaw pagsulti na ako, uy. Na ako'y muta? Naabit ako gamay. Daan pagkit ko. Gimuta na ako. Kaluod na ako, uy. Luod din na. Natural naman na. Lain kayo hunaon, uy. Ulit ako good ka, unya. Daga ko. Unya, mutaon ko nga magatubang ni mo. Luod gud kaayo. Mag yun na yung ganahan ni mo eh. Prangka ka. Dili ka tigpakaroon ingnon. Na. Dili na na usong cute ron, uy. Kung gutomon ka, musultigit ka. Pero, luod sad kayo no, kung gwapa ka, unya, mutaon ka. Dili man. Dili man ka luod tanawon. Amigo, gid ay taken. Ngano bang happy man ka ayesa bisan doon na kay problema? Ngano, kung mahila ko, masulbad ba di akong problema? Dili man gihapon, diba? Mo na ako nabantayan nimo. Dawaton din nimo sa dakong kasayon ang mga bati nga sitwasyon. Naanad ako mga bati nga sitwasyon. Sukad pa sa bata pa ko, Kent. Pulos kalisod ang ako nadak-an mao nga naanad na gid ko. Wa man sa ko'y mahimo kon dili na ako dawaton, diba? Unsa may labing dakong problema nga imong nagian? Kanang nagtuo ka nga wa na kasulbaran. Ang pagtukmo di mama nako. Nga magpakasal ni Sir Lee aron maimpasing ang utang. Liman ka?
Akong ibayad di mama siyang utang. Di ka malain, ana. Hindi katawa lang ka. Nakilak na ko og balik usa ka oras na problema ha. Og dili na nako napunan paglaing oras no. Oto nga nakadesisyon kong mulaya sa amo. Unsa may lain namang problema karon? Ayaw pagila ka. Bagsik biya ka. Wala kay. Ay, pinakadlit lang ning akong hilak, oy. 5 ka minutos nga hilak, okay na na. May lain ka bang problema karon? Uwa man. Pero, Pero unsa? di na natin maghiskot og problema, uy. Kapoy maghunahon na, ana. Bahala na ng problema nga. Maproblemas problema. Hello, Frank. Oy, Nga na di ka, nisiga lagi ng mata ni mo. ikaw na, Claire? Oo, ako. Na si Kent? Nastas. Ay, wa day. Ayaw Lakaw. pa makak, Frank. Naa ang sakyanan ni Kent sa gawas. Kent! Kent! Di si Claire. Ni ang imong uyab? Tago ayesa. Ablihin ning pultahan, Kent. Nahibaw kong naa ka sa soy. Ablihin ning pultahan. Ayesa. Pangitag imong kataguan. Anak ko sa parador, Ken. Kent! Ablihin ning pultahan. Kent! Nganong di alam siya eh. Kasaba ba ni mo, Claire? Pasudla ko. Nahibaw kong may kauban ka diyan sa suite. Ablihi ang pultahan, Kent! Naunsa naman ka, Claire? Mangaras naman ka na ako. Tungod kay nahibaw kong nakagitaguan, may lain kang babae. Kung may lain naman kong babae, wa na kay labot ini, Claire. O si may labot, naging-uli na ko ni mo, Kent! Pero akong tando. Naunsam ka? Nag-drugs ka nga, dili naman ka makasabot? Gusto lang kong makakitaan ng babae nga imong gipuli nako. Wa na siya din eh. Nilakaw na siya, agi sa likod. Ano nga? Nandun nagkawa naman kay batasan, ha? Mo ba nakatunan ni mo sa paglarga ni mo sa gawas? Nga magbuot na ka sa buhaton sa ubang tao? Di na uso ang pakipot karon. Nga naman di ay kung babae ko. Di na pwedeng ako'y muda sa relasyon. Wa ka mauwaw sa mong kagalingon, ha? Claire, dili na lagi kong balik ni mo. Kent, Bisan unsa may buhaton ni mo. Dili na may tabo nga mabalik pa akong gugma ni mo. Kay imo na nang gipatay. O sa katuig ka pinang namatay nga akong kasing-kasing para ni mo, Claire. pero... Mao na imong gusto, dili ba? Talimot kasi mong gisulti na ko sa diyang gibuwagan ko ni mo. Miingon ka na dili ko angay nga balaka. Kaya magkakita akong babae nga akong ipulin ni mo. Kunya karon nga nakakita na ko. Magsamok-samok na sa ka. Pero karon pa ko makasiguro nga ikaw gid ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi, Kent. Di ba nga nagsabot man ta nga magpakasal ta sa sunod tuig? Napapas ng maong kasabutan, human ka mo biya na ko, Claire. Nakadawat na ko. Ngawa ka na sa kinabuhi. O happy na ko ngawa ka. Tusa dawata na lang, ngawa na ta. Pero di ko makatuog nga maguna-una nga na anak ay lain. Wala ko'y mahimo ka na. O Claire, please. Hatagin na o kalinaw. Higala na lang ta. Kauban sa trabaho. Kanat na lang ang imutang sa mong nahuna. Pero ikaw ang akong love, Kent. Mawara na akong dawaton ni mo nga dili jud kita, Claire. Mga kita na kaglalaki nga, labaw pa na ako eh. Pero Claire, tambag lang. Sa sunod nga makita na kaglaing lalaki nga makasabot ni mo, ayaw siya abusuhan. Ayaw sukda kung unsa kataas ang iyang pasensya ni mo. Kent. Mas magbalinahon ta kung dili unat ang magkita, Claire. Pero may mo bagpakitan ko nimo sa imong gipuli nako. Dili mahimo. O ganun dili man mahimo. Magkikigala raman ko niya. Naibaw ko nga dili na mao ang naa sa suod sa mong nahon na, Claire. Busa ayaw na lang pagunahon na nga makita ka sa akong gipulin ni mo. Mahimong sultihan ko nimo sa iyangan. Jessa iyangan. Ug maor niya akong kasulti nimo. Ug makalakaw ka na. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!